Brad, nagtanaw mo sa imong live karon. Mayo kay katanaw ka. Nagkaroon lang ako na komento ka ni brother. Kaila kaning kondino? Aksyon Katoliko! At ako na sa Maramag, sir. Ikaw taga-asa man ka? Bukid nun, Maramag. Maramag ka din. Ikaw siya taga Valencia. Valencia na siya. Layo ra na gikan sa inyo ha? Dili na kayo layo, Brad. Usa may status aning kondino da na Valencia bukid nun? Mayo man siyang tao, Brad. Sige. Noon sa bagay, pero anyway, sold out kasi ang giingon. So, natural kay kauban gud mo. Yes, Brad. Sa may cancer na totoo nga nanawag man ka? Nanawag ko, Brad, kay sumala ni mo si mo. Bro, ako lain ko bro kay hindi mo ko pareha sa uban nga mga magwawalis Katoliko nga manawag o pangutan-on dahil itong mga cooler. Kita, pangutanar tas cooler o wa na gyud laing ikakuha ng cooler, so dapat cooler ka, entertainon ka. Unsa itong ikalagad? Sumala sa imong gingon nga kamo ang nag-compile sa Biblia. Kining mga Biblia, inyong ginanggon bisag mga Biblia sa mga ginagamit namo, inyo ni. Sir, excuse ha. Kada atong klarohon daan. Aksyon Katoliko! Wala na mo nagyangkon sir. Ginagamit lang na namo for references nga even ang mga translations protestante tugan man. Pero nami among kaugalingon nga version nga Catholic translation gyud siya. Catholic i-produce na yung mga nihilobstat o nasa imprimatur. Wala may miingon nga kanang King James version amuan na ang Biblia amuan na anong mga new international version. Taman. Sige. So meaning, sumala sa imong gingon karon nga kamo jud ang gakuan sa Biblia, so dili siya eksakto yun. Unsa man insakto sir? Nga inyong ginapadako nga kamo jud tagiya sa Biblia. Natural kay kami man jud nag-compile og naghipos ana mga libro og nag-canonize. Di ba? Mura ra ana ba bro ba kanang mura inani ba tagang sample. Di ba sa basakan mag-ani ka ug humay? Di ba tagaan man kas tagiya nga imuhan ning pahat dire Brad padulong dito imuhan ng area. So diha ka mangani. Sa pasabot ana kanang imong gipanghipos nga mga humay nga imong gibugkos kay imong i-file dito kay 3-0 na siya imuha jud na kay ikaw may nagbugkos ana, di ba? Sama na sa ana nga kami may nag-compile sa Biblia so amo jud na. Although bisag dili na among tinanom pero kanang humaya amo nang binugkos so amo jud na. Nakoy pangutanan si mo, Brad. Sa 4th century, kabalo ba ka na, Brad, nga diha ninyo na compile ang Biblia? 4th century na human og compile. So around 405 kung ako masayop 405 AD. Kay balo ka ba nga sa 2nd century, sa 3rd century, nanay nag-compile, dili lang Roman Catholic? Kinsa man? Wala, di ka nag-research na, Brad. Si Marcion? Dagan kuan diri ba, dagan ingon diri, Brad. Tagay kong isa. Compilation na ilaha o translation? Sama jud, compilation ng ila o translation lang ng ila? Kay lahi man ning compilation, lahi po ning translation. Katong gibanabana nga 144 AD, Brad, nga kinigitawag nga Marcions sa Sinope. So si Marcion. Si Marcion ga-compile or ga-translate? Sumala dere, Brad, usa ka leader nga simbahan nga ulahi giila nga usa ka heretic nagtudlo sa No. Unsa may gibuhat ni Marcion? Nag-compile siya or ga-translate? Dagan ni sila, Brad, kay akong gi-research dere, Brad, nga ang Roman Catholic kuno sa gi-compile nilang Biblia. So bro. Aya lang sa nang iyong daghan sila pila ka buok. Unsay gibuhat ni Marcion? Ga-compile o ga-translate? Wala kay dili na ko gi-kon kayo diri wag kitagan mo gining sulat pod nga mga kuan, so ga-translate ras Marcion.
sa mga libro nga wa pa makompile sa Biblia sa simbahan. Nang inding ikaw nagaligay ngono nga heretic. Sige lang kay maanad. So heretic na siya bro, di gina siya tuuhan na to kay heretic man na. Aksyon Katoliko! Ang kuan naman brad, ang may tungod sa dili lang sa 4th century naman good. So sa 2nd century, 3rd century na rin mga tao nga nagkuan nagkuan sa plaster sa Bible wa. Wala bro. Translation na pero compilation wala. Di ba? Kanang kang Marcion translation na yaha. Dili na compilation of the Bible. Translation na. O gani wa man nag-approve sa simbahan kay ikaw nagaligabasa karon heretic. So mana dire brad, napay dagan mo ko dire brad, no. Dapat dire brad kini mga early church fathers. O kanang early church father unsa may religion ana nila? Kung ato ikuan mga kuan yung pala brad. Na yung Roman Catholic na brad. So napoy Roman Catholic man na tanan dili man na dai Protestante. Dili lang po dire brad, dagang ibutang dire brad, napo dire mga Hudyo brad. Hudyo. Ang Hudyo nga komunidad para sa daang tugon. Hudyo adang tugon wala man tay. Tawag ni sila kinatawag ni sila Tanak brad yon sa kining Septuagint. So mo ni sila. Asa man na nimo gibasa bro? Unsa man ang source nimo gitan-aw dia? Sa Google brad. Google unsa nga kuan sa Google? Unsa nga link? Sa Google brad. Ay lagi unsa man Google mo type kas Google mo hatag man sa suggestion og dili Britannica, Wikipedia og di Wikipedia study.com unsa may site dire give ko nila gining got and question answer mo rin ginagawa. Got and question answer. Tagaan po dire po na Dili, national. bro, kanang got and question. Sa Dili lang napo dire brad dagan nilang gihatag ko daghatag dire brad kini National Museum of Asian Art dayon dagan pa brad nga kanang got. Bro, kanang got and question answer, mura na siya og kanang dili na siya legit. Kaya nga naman, mura na siya kanabang idea sa mga laing tao ilang ipon-ipon da din ilang gipang compile. Pero lang kini mo nagpa-kuan brad nagtugar na brad dagan pa nga kini National Museum of Asian Arts. Sige. Unsa may imuhang kuan na? Nagkuhan ang dire brad nga sa tanan nanay mga kuan nanay mga video nga ginito. Kadala bro. Lang. Lang. Inaisa na mo ang soundbox bag kay gusto kay pick up para sa akong microphone. Okay, saba kayo. Sige bro, padayon bro. So ginatawag dire brad kini nga sa wala pa na tao si Kristo ang mga audio doon na gitunan o gitapok ang nga balaang kasulatan nga gitawag og Tanak. Wala tay problema na bro. Tanak ilahan na sa mga Hudyo. So napoy dire brad kini doon na usab sila gitawag og Septuagint, usa ka Gregong hubad sa daang tugon nga gihimo niadto. Bisaya na imong gibasa? Yes bro, brad. Unsa man ang source nga got question answer niya Bisaya? Mama Bisaya man ang gigon brad. Sige. Dayon sa may giingon dia. Pasabot brad, sa wala pang 4th century, nanay nag-compile sa Bible brad, nagpasta sa Bible brad. Di man to Bible. Kinsa may nag-compile og nagplaster sa Bible? Sa before 4th century. Sumala dire brad, nanay nagplaster brad, gini mga Hudyo nagplaster na sila brad. Hudyo ga plaster. Unsa may giplastar sa mga Hudyo? Pila ka buk libro ang giplastar sa mga Hudyo nga maisip na tong Biblia? Ang makita nimo dire brad, kung mag-research ta ron, siguro mahatag po na sila laing kuan brad. Pero ang gikuan nyo dire brad, I-research sa New Testament, Old Testament, nagpasta kay kini gitawag na Tanak o Septuagint. Septuagint. Nganong ginganlan man nag-Septuagint ng Old Testament kay? Brad? Nganong gitawag man nag-Septuagint? Diin man nagikan ng pulungan nga Septuagint. Nganong di man jud laing ngalan nganong Septuagint man jud?
matubag na po ng Brad kung atong pungutan noon, Brad. Pangutan na para dita mahulog ani kapitulo ba bersikulo laway. Dili man nabasi na may gibasihan to, Brad. Mo gani nga pangutan na diha aron na kay basihan. Okay, gigrant lang nako na imuhang gigamit bisag di na siya legit. Legit na siya, Brad. Dili na siya kanang kuan, Brad. Kaya na may mga Mapayadto ka sa kuan, mapayadto ka sa ChatGPT kay klarong legit. Asa kadali lang bro ha, kadali lang bro. Kani ba si, by the way, kani ba si Katoliko ako? Nag-profile picture siya og mamamir o kanang logo sa CFD onya sa badistang dako. Ha? Ga profile picture og mamamiri sa badistang dako. Nya punay pang daot sa Katoliko. Bago ra niya gi-create ang account, karon lang yung adlaw kay updated profile picture is 14 minutes ago man. So pasensya na ha. Kadi ko mo entertain mo dire nya gi delete request nako mo nang i-block ti ka kay moro gyapon kadaot ka sa ko mga followers. Dili pwede. Sige. Okay. Sige bro, padayon bro. Sumala dire, Brad. Di na guro ta maguna na, Brad. Kaya ako ram punto, Brad, nga Sige go. makita ko na to kung mag-research ta, Brad. Makita na to ba kung sa mga sa sitwasyon. So nagika na siya og kanang Latin nga kuan, Brad. Ngalan nga Latin pulong. Kanang Septuagint ngalan nga Latin. Sumala dire, Brad. Ang ngalan sitwasyon nagikan sa Latin nga pulong nga Okay, sige lang bro. Igrant lang ginato na nga unsa nang pulonga matod nimo Latin. Pila man na kalibro ng Septuagint? Dili lang guro kay ta mag-isgot na, Brad. Kaya ang akong punto naman sa wala pa 4th century aduna na yung mga nagtastar ang Lagi klarohon na to pila man na kanang Septuagint, pila man na kalibro gid tanan. Sa nagbase na sa Old Testament, Brad. Pila man. Wala na po ko nagkuhan, Brad, pero ang ako lang gipunto na aduna yung mga tao nga nagplastar na sa Bible, Brad. Wala pang 4th century. Kinsa man ang mga tawhana nga gaplastar sa Bible dayon pila ka buok libro ilang naplastar. Kay kanang sa Old Testament na matod nimo Septuagint. Wa pa man kakahatag na ko og pila na ka buok libro ng Septuagint. Dili na ako makuha, Brad, kaya wala. Ang ako lang concern, Brad, nga sumala sa gingon nga aduna yung mga tao nga nagplastar sa Bible, Brad, o nagcompile. Kinsa man kay na mga tawhana bro nga nagcompile? Mga sumala dito sa una na akong gibasa, Brad, mga Hudyo, Brad. Hudyo. Specific Hudyo kay di man mingon ko nga sige ang nagcompile sa Biblia mga Pinoy. Posible pug tanang Pinoy. Specific kinsa nga Hudyo na? Sumala sa akong gingon, Brad, nga dili na kay kumukuha na, Brad. Ang ako lang punto, Brad, nga aduna na yung mga tao. Klarohon na to bro. Klarohon na to. Kinsa nga Hudyo na kay para complete details ba? Kay kami mohatag mong gimig complete details. Kinsa nga Hudyo na then pila ka buok libro tanan ang iyang na-compile. Kaysa Katoliko, kami Katoliko naka-compile mig Biblia 73 man jud ka buok ang among libro total all in all. Now karon kanang giingon nimo diha naman na, Brad, before mo nag-compile naa na may naka-compile ngano mag-compile pa maming Katoliko nga naa naman diay amo na lang tatong i-adapt tong ilahang gipang-compile. Aksyon Katoliko! Sa inyo mo lang claim, Brad, nga nag-compile mo. Tinod ba na nag-compile? Pero sa ako nga side, sa akong naibalan, dili lang Roman Catholic nag-compile sa Bible. Kay sumala sa ko sa 2nd century o 3rd century, doon na yung mga tao nga nag-compile. Lagi. Kinsa man ang mga tawhana nga nag-compile? Dunay mga god, may tag dunay mga daghan. Kay may tag mga is plural form man na siya. Dili na po kayo na ko mag-one, Brad, kay kung i-search na to makita yun na to na, pero ang ako lang punto way klarong research ni mo ani day. Ang ako lang konti mo nga doon na yung mga tao nga wala pa dili lang Roman Catholic mo yung nag-compile sa Bible pod. Ano na po yung mga kuha. Bali man na, bro, kay kanang imong gipanggamit di man na compilation ilaha, mga translation man na. Usa na bitaw tong gigamit ni Mos Marcion. Dili, Brad, ang akong kuan, Brad, kato sila ni gawas, Brad, pero kining ginatawag tanak o kining kuan, kining Septuagint, isa po ni sila, Brad, nga kanang kuan yun. Mo na basihan nimo nga na-compile nila. Mga Hudyo na sila, Brad, nag-compile. Kisa may nag-ingon nimo nga ang Septuagint Biblia na.
Sumala itong ingon Brad ka, katong last ng ingon nga, ikan sa Latin nga kuhan. No. Kisa may nag-ingon nimo nga ang Septuagint version is the Bible. Dili, ako na sila Brad, kanang klase, mga kuhan, kanang gingalan na sila nga, sila may nagpasa sa Bible Brad. No. Sila nagplaster. Kanang Septuagint ba, kisa nag-ingon nimo nga Biblia na. Wala ko nag-ingon, kuhan Brad, anak ko na ko ba? Hoy, di ba ningon ka nga, hoy, kamo mga Katoliko ay mo si claim. Kay kamo 4th century ra mo naka-compile, before sa 4th century naanay nag-compile. Nya ang sa may ilang gi-compile, imong giduot na Septuagint. Oh, kisa may nag-ingon mo nga kanang Septuagint Biblia na. Brad, Kinsa nag-ingon nimo nga ang Septuagint version is Bible na. Aksyon Katoliko! wala ko nag-ingon nga, kanang ang pulong sa Ginoo Brad ba, kana sila mga kanang gingalan sila kanang kuan, mga tao na sila nga nag-compile sa Bible, kanang kuan Brad, Bro, kanang sa pulong sa Ginoo Brad. ayan na lang. Kaya kung may ko sa Bible Brad, meaning old and new, Oh. pero kato dito sa nga time, sa old bando, so dili ko tawag kaingon nga Biblia Bible to ang Okay. so kuno pulong no. Okay. So katong Septuagint, pila man jud to kalibro tong Septuagint? Usbo na ko Brad, ron di na kita madugay Brad, ang ako lang gikuan Brad nga aduna rin mga tao nga nag-compile so wala pang Wala na problema nagdabang galing. O mas maog na, mas mayo, congratulations. Pero katong Septuagint ba, di ba? Ako na lang kang unhan. Ang Septuagint gikan nas kining buot pasabot ana is kada bang pulong 70 ba? Kuha na sa mga nagkalain-lain nga mga Bible scholar nga nag-translate anang Hebrew padulong sa Grego. Di ba? So, karon bro, pila man yung kabuk libro ng Septuagint? Nga ilang gi-translate? ako na Brad, dali na may research na ko Brad, dali na siya Brad. Sorry bro, nakoy libro dire nga, nakoy libro para madali ta. Nakoy libro, nakoy libro dire nga Foundation of Pentecostal Theology. Dili man dyan Katoliko, Pentecostal Theology man dyan sinsa na kay kaha, kay murag medyo ako gipop up ang imong naong dire sa tong live kay di ka connect ako ang computer. So, alasa, Pentecostal Theology, ingon dire sa page 12. Septuagint translation of Old Testament into Greek. The Septuagint 70. The translation of Old Testament into Greek made between 280 BC and 180 BC. Contained apocryphal book. Jerome included in his Latin translation of the Old Testament. Naa di ay apocryphal book. Nganong wala na ninyo ha? Asa naman ninyo apocryphal book ninyo? Asa na apocryphal book? Nga ang ako lang Brad, ang punto ra Brad, nanay nag-compile Brad, mura dyan ang punto Brad. Wala lagi tayo problema bro. Wala lagi tayo problema kung nanay nagka-compile sa Old Testament. Wala tayo problema kung nanay nakahipos na mga libro ha. So gikan na to sa paghipos, gitranslate og Grego ang Hebro. Mao na natay Septuagint version 70. Karon na pangutana. Niingon man dire nga ang Septuagint nga 70 translation sa karaang ako lang binisayo na sa karaang panahon nga gitranslate ngadto sa Grego nga nagama niadtong 280 BC and 180 BC contained o sa Tagalog pa naglalaman naglalaman ng mga apocryphal book. Si San Jeronimo may appeal ni ini sa iyahang translation diha sa Old Testament, sa iyahang Latin translation das Old Testament nga gitawag og Vulgata. Ang pangutana ngano nga naa naman da ini apocryphal, nganong nawala man sa inyong Biblia ng apocryphal? Sumalat ang ginoo Brad, ron di ta madugay Brad, ang ako lang gipamatuod Brad nga adunay nag-compile sa dili lang Roman Catholic ang nag-compile sa Bible sa 4th century. So 2nd century, 3rd century adunay mga tao na nag-compile. Kung naay nag-compile sa Old Testament, ang simbahang Katoliko mihatag pod siya compilation, pero ang gibuhat sa Katoliko is gikanon niyag asa gyud ang maayo nga i-appeal. So buot pasabot kanang Old ug New Testament ang Katoliko'y nagkanon ana. Kung naay nakahipos sa una, di man to Biblia ang ilang gi-compile, mga libro raman to. Pero ang paghipos ni ana nga mamahimong isa na lamang ka libro gikan sa Old ug New, mga Katoliko jud to.
O ngayon ni mo nga, o dili oy, kay naa naman mga Hudyo, di ka kahingalagon sang Hudyo hato. O nya karon dire giklaro sa Pentecostal theology nila nga ang Old Testament nga katong Septuagint 70 nga gitranslate sa Hebrew o gitranslate sa Griego gikan sa Hebrew nga na-translate between 280 BC ug 180 na adyod siya apocryphal book. I don't know nga nung nawala naman na sa inyohan ng mga libro hana bida. Aksyon Katoliko! Sige. Usbon ko Brad, sumala sa gingon sa 4th century nag-compile ang Roman Catholic. So sa sumala sa akong research nga doon na yung mga tao pod nga nag-compile. Wala Okay, pa sige, bro. 4th century na nag-compile og Okay, Bible. kanang sa Roman Catholic Church nga compilation. Nganong gi-compile pa man namo nas Katoliko ug nana day na compile? Brad, Nganong gi-compile pa man nas Katoliko ug naa naman day na compile? sa ila po ng kuan Brad, silang kay kana mangong pulong sa Ginoo Brad. Gikan na sila sa gikan na sa kanang kuan kanang gikan sa gikan sa Greek, Hebreo. Pag compile na Brad, ang Roman Catholic mo ila po gikuan pod. Silang kuan pod pinagi pod. Ha? Kunya, kamusta bro? Nabay ambag ang Seventh-day Adventist Biblia? Sumala sa Brad, ang kanang pulong kanang pulong sa Ginoo Brad para sa tanang tao Brad. Bro, wala ko mangutanag para sa tanan ba na? Naa ba mo'y ambag sa Biblia? Sumala sa kuan Brad, kanang ang pulong sa Ginoo dili walay tagyan Brad kun dili sa Ginoo. Bro, wala ko mangutanag, nabay tagiya na. Naa ba mo'y contribution sa Biblia? Unsa may na-contribute ninyo sa Biblia? Kanang ngano mga tanaman ka sa mga Brad nga kay kanang pulong sa Ginoo gikan na sa Ginoo ang Ginoo mo Lagi. Wala problema na. Pero kaning Biblia ba nga naay libro nga, di ba, nagibaligya Shopee, Biblia man na. Kanang naay oldog nyo, ingalanan nyo Biblia. Na ba mo'y contribution ana mismo? Usbon ko Brad, ang pulong sa Ginoo Brad para na sa tanang bro. Wala ko mangutanag para asa na. Kay kanang pulong sa Ginoo para sa tanan na nga mo dawat. Pero dili po na ingon nga sa tanan na gyud ha. Kay kung di ka mo dawat, di gina para nimo. So sa tanan nga mituo ana og nagpabunyag. Mabitan na San Marcos 16:16. Ang question nako bro, unsay contribution ninyo sa Biblia? Usbon ako Brad, ang pulong sa Ginoo Brad para na sa tanan Brad. Bro, unsa may contribution ninyo sa Biblia? Awen, naba mo. Mangutana lang ko kay mas nindot yun yung mugamit tag Biblia nga naatay contribution. Kaya kanang magbasa-basa ta ba, for example, nabasa kag Biblia karon, uy, gisaway ka nako. Sa basa-basa man kada. Mingon kag uy magbuot ka naaman may contribution sa Biblia. Kanida yung pagpamutang og period amo aman ni. Ana ba? Or kanida yung pagpamutang og bersikulo kapitulo sa Biblia, 70-20 may nagbutang. O ana ba? So makaingon ta nga amo ba? Sige, okay ra kay namo din may contribution, pero what is the contribution sa mga 70 Adventist about sa Biblia? Brad, kung mangingon kag 70 Adventist Brad, kana mga writers sa Bible Brad, mga 70 Adventist na sila Brad. Nagbantay sila, mga sabatarian na sila o nagulat sa pagbalik sa Ginoo Brad. Bro, wala lagi ko mangutanag sa bataryan. Abot-abotag sa badog isgutan nila. Dili Brad, nagisgot ako Brad. Imong gong dawi sa imong kuan ron, gusto ron nga imong ipagkuan nga unsay ambag sa mga Adventist nga nining Bible. Ang ako bang pangutana, what is your contribution? Unsa may contribution ninyo? Unsa may inyong naambag sa Biblia? Unsa inyong naamot sa Biblia? Brad, usbon ako Brad. Mura na taan ni bro. Mura na taan ni tambong kag kaon nga wa kay amot. Dagko ra ba kay hungit nya way amot. Dili, ang ato naman Brad, sa wato mo kasi mga dili lang ang Roman Catholic nagkumpara sa Bible Brad. Lagi. Mas diha man ta ako naman ang gitug-an nimo nga Roman Catholic Church gyud. Gani kanang New Testament is mga Catholic letters man na. Nya ang paghipos ana gikan sa Old ug New, ang mahimong usa na lang ka libro, ang simbahang Katoliko gyud naghago-hago ang nagkanon.
Nya para masabtan jud nato ng Biblia, para masayon jud nato pangitaon basahon, mao nang gibutangan og kapitulo ni Cardinal Hugo de Santo Caro. Wa madugay gi-arrange ni Stephen Langton. Mao nang na-contribute na ni Juan. Pagkadugay gibutangan na sa usa ka Dominikanong pare nga si Father Sanctis Pagninos nga kanang gitawag na tong bersikulo, pero before nang tanan gipamutangan niya si Pope Siricius ang nipuli ni Saint Damasus maoy gatawag ang nagbiblia. Og kadto si Saint John Chrysostom maoy unang nigamit sa iyang humili ngadto kang San Mateo kanang gitawag niya ta Biblia, siya unang milito kana. Ang karon na pangutanan nako, Katolikoy naggalan sa Biblia, Katolikoy nagcompile sa Biblia, Katolikoy namutang og kapitulo bersikulo sa Biblia. Ang question nako, what is your contribution with regards about Biblia? Osbon ko, Brad, wala ko subak na imong giingon, Brad, pero ang akong ipamatuod, Brad, nga dili lang ang Roman Catholic mo nag-compile sa Bible, Brad. Adunay mga tao, Brad. Di lagi, bro, kanang maingon ka nga adunay mga tao, di lagi ko sold out ana. Unless and until nga makahatag kag kinsang tawhanang nagakompile ana, ug kanus ana niya gi-compile o pila ka libro ang iyang gi-compile. Kay ang simbahang Katoliko humana mi deklarar nga 73 rana ka buok. Wala na nailaing idugang. Ang New Testament, 27 ra jud na kabuk. Wala na nailaing idugang pa. Wala. Nya, karon kay official maginas Katoliko na ang question, what is your contribution with regards about Bible? Osbon ako, Brad. Ang nagsulat ng Bible, Brad, nga gigihan sa Ginoo, Brad, mga sabataryan na sila Wala nagpabot lagi sa ko pagbalik sa Ginoo. mangutana nga kinsay gasulat ana gigiyahan ba nag nga sa batak. Ang ako naman ko, Brad, ako naman gipunto sa imo, dili lang nga Roman ko Catholic mo yung nag-compile sa kuan pulong sa Ginoo. Dagan po mga tao, Brad. Sige, sakyan ako tong imuha nga gigiyahan sa espiritu mga sabataryan. Katong gigiyahan sa espiritu nga sabataryan. Katong Excuse lang, Brad. man. Excuse lang, Brad. Sumala nimo, Brad, ang New Testament, ang mga kamoy sumala sa imong gingon karon, kamo ang writers. Sumala sa kuan, bro. Ebidensya nako diri Oxford Companion to the Bible. Dictionary illustrated dictionary of the Bible, New International Version Dictionary of the Bible. Klaro jud nang giingon dia, Catholic letters ang mga New Testament. Sige, go. Catholic letters, dili Roman Catholic. Usam din ang Catholic. Lain mo ng Catholic o sa Roman Kung moingon tag Catholic, mo refer tag Catholic ang meaning nga na nas dictionary, tama? Mubasa kag dictionary. Mubasa kag dictionary sa meaning sa Catholic, kay di man kita maingon nga Catholic universal. Din man na nahibaw-an nga Catholic universal. Of course, gabasa kag dictionary. Kay dito man naibutang ang meaning ana. Kay before ta nakabalog unsa na siya, nakalatid na sa dictionary. Unsa may giingon sa dictionary kaning niya nako dire, New Webster Dictionary. Catholic, the original Christian church, member of the Roman Catholic Church. Unsa gunang kalakihagod. Dili ang gikuan mo dia Catholic, ang imong gikuan kay gi-involve ba nimo ang Roman Catholic? Roman Catholic, maura na sila. Kuha nimo. Asa po sa Bible po gi-address sa Roman Catholic. Mao gani na no. Kay kanang term ka tanawa ha. Klarohon ako niya. No bro, ani ba? Klarohon ako niya para magkasinabot ta. Sa Biblia, di ba naigisugo si Kristo nga 70 kabuk tao, tama ba ko? Di ba nato siya gisugo nga 70 kabuk? 70 or 72, wa ko masayop. Katong 72 or 70 nga yang gisugo, usa na adto ang nasugo niya si Saint Ibodios. Kinsa man si Saint Ibodios? Mao na ang ikaduhang obispo sa Antioquia ug siya'y unang nitawag nga kanang buhat 1126 mga unang Kristiyano, mga Christian sa Antioquia. Pagkahuman ni Saint Ibodios, ang nipuli sa iyang pagkaobispo nga gi-appoint gihapon sa San Pedro si Saint Ignatius, ikatulong obispo ni tawag nga kanang simbahan na gitukod ni Kristo, Catholic Church. Unsa man ang Catholic Church ngayang gitawag nga nagpadayon hantod karon nga giopisyal sa simbahan paghatag og pangalan One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nganong giopisyal na paghatag pangalan na?
tungod kay pagka 15th century kay 1870 naman to ginganlan og opisyal. Pagka 15th century nidagsang man ang protestante nya daghan naman kay kada nga kuno katoliko sila. Di mauna nga gingalan sa simbahan ang pag-opisyal. Pero before sa 15th century and the 1st century, all Christian in the 1st century were member of the Roman Catholic Church. Naana sa kasaysayan sa dayang Student Encyclopedia. Muna nga kung maingon ka nga Catholic, Roman Catholic, maura ba na? For the 1st century. Maura na sila. Sige. Kanang Roman Catholic sa Bible ba? Kanang Catholic sa Bible ba? Dili po gumukuha nga mao na Roman Catholic brad kay lahi ang Catholic sa Bible o kanang ginatawag nga Roman Catholic. Sa maday ng Catholic das Biblia day og Roman Catholic og di na mao. Kaya ang Roman Catholic lahi ang ilang system, ang system sa Roman Catholic. Nanawa Ang na system ba? tayo sa Brad, paminaw sa ko Brad. Ang system sa Roman Catholic, kanang Roman Catholic, kanang Catholic gisgutan diha, nagkuara na sila sa unsay tugon sa Ginoo, pero ang Roman Catholic na sila authority, na sila kanang kagahom sa kanang unsay kanang gusto Bro. nila nga ikuha. Nara bro. Giklaro gyud na sa inyong Alpha and Omega. Nasa kong luyo diri. Lalo ko basahon kasi kinong tagbasa na. Alpha and Omega Volume 8 Factual Index. Giklaro na diha bro. Catholic nga simbahang Katoliko gipanguluhan jud obispo. Obispo gipanguluhan jud og Santo Papa. So ba't pasabot kinsa man dai simbahan nga na Santo Papa, di ba Roman Catholic Church ra? Namingon mo nga nay authority lagi ang inyong simbahan. Natural man na kay si Kristo may naghatag anang authority ha. Naa sa book San Mateo 16:19. Human siya giingnan si San Pedro, ikaw Pedro, ibabaw aning bato, tukodon ko ang akong simbahan. Bisan ng kamatayon, di makaguba ni ini. Muna pagka 19, hural gis Kristong San Pedro, ihatag na ko nimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Basig mangutana San Pedro, sao man ako na Ginoo? Saom na ko ng yawiha. Manang ingos Kristo nga ang imong idili diri syuta idili sa langit, ang itugot nimo syuta itugot sa langit. Take note, wala jud maingon ang atong Ginoong Hesukristo nga ang idili sa langit mo idili sa syuta, ang itugot sa langit mo itugot sa yuta. Kung gitugot diri sa kalibutan, gidawat na sa langit. Naminaw magaling Ginoo kita pa kang mga membro lang. Diba? Klaro na. Aksyon Katoliko! Sige lang kay maanan. Gitato mag-ingon diya nga ni Kuan, gi-address kang Pedro. Mabita na bro, nga kanang sa bro ha. Dili asa man tugon ni Pedro kanang Kuan, kanang may tungod sa inyong sistema ninyo nga aduna mo'y kanang gi-enhance nga balaod sa Dios. Dara bro. Mabita nang ni gitagaan man si San Pedro no, mga yawi no. Dili ang gitagag Yahweh si Pedro, pero ang kinsay nag-enhance sa inyong balaod? Ang simbahan pinaagi sa pagbuot sa pinaagi sa authorization nga gihatag sa Ginoo. Mao na nga ang simbahan sa mao na bro pamino sa mao na nga kung imong tan-awon di ana sa San Mateo 16:19 gitagaan og Yahweh mga ha dili ingog isa lang mga si San Pedro unya wal jud tay bisag isa lang kapulong nga miingon si Kristo. Stoy Pedro, paduplikiti na ha, nihatag ng Ilin Gold White, mamatay na ka, atong Ilin Gold White na ihatag ha, Pedro. Agoy! Wala, gani, sa dihang, padulong na si Kristo mo sa langit, ningon siya, ikaw Pedro, nahigugma ba ka nako? Ingos Pedro, yes Lord, nahigugma ko Lord. At imanang akong karnero, nga ingon na po siya, nahigugma ba ka nako? Ingon na si Pedro, nahigugma, jud ko Lord oy. Ati man nga kung mga nating karniro, bukod pasabot anak katong mga langyaw nga di sakop sa simbahan, mo toy among katahon para masakop. Ikaduha, ikatulo, nasubo na Dios Pedro kay naunsa ning Ginoohan ni sige magbalik-balik pangutana muro magway salig ana siguro sunahon na Pedro ba. Ngano man katulo man gipangutana si San Pedro sa Ginoo nga nahigugma ba siya nako to counter atong gilimod siyang Kristo o gilimod siya ni San Pedro sa katulong higayon. Na karon, unsa may giingon ni Kristo? Makaadto ka sa mga bisan lugar nga gusto nimong adtuan pero inig kamatay nimo, inig katiguang nimo, idupar yun na nimo imong kamot o lain na ang magbako sa imong katungdanan. Diyang namatay si San Pedro kinsa may ihang gibilinan ato. Mahog batog quits tong mga yawiha to. Dili, naa siya'y gibilinan, naay sumusunod. Mao na nga namatay si San Pedro, nipuli si Saint Linus.
hangtod nga namatay si Poplinos suon ang support naabot karon ang Yahweh, mga Yahweh sa gingarian sa langit ang naghawid ana naa sa among Santo Papa nga katapusan ang among presenting Santo Papa karon si Pope Leo XIV. Wala ilinggol duet bro, wala ya mo. So sumala dire mga bro, gingon dire ihatag ko kanimo. So meaning kang Pedro gi-address. so di na lang ta bro. Dili mo na ang tanaw na to bro ha. Kay nagisgot man tag compilation sa Biblia bro. Sa ang kuam ko dire gud ang punto dire kay ka Pedro gi-address. Lago. Sa Pedro nagyatag. Mo na mingon si Pedro nga unsay idili ningon si Kristo unsay idili niyo dire syuta idili sa langit, itugo syuta itugot sa langit. That's why nami gitawag authorization. Namo nang gitawag namo nga namugna sa simbahan ang divine divine authority to teach kanang magisterium. Ya karon kay naman sa pagdili o pagtugot naagyatan ni Christian simbahan. Mo nang kami ang nagtugot unsa ang mga libro ha ang iapil na mo sa Old Testament ug unsa ang mga libro ha iapil na mo sa New Testament. That is why natay Biblia nga magamit nato karon. Kay kung wa pa nagitugot sa simbahan wa pa nagikanon sa simbahan kanang mga libro nga bisag unsay pwede nimong basahon sa na available na at the time sa mga nagkalain-lain nga mga library para ang mga tao dili malibog nga mao ra ning Biblia ha atong gamiton. Resulta gi-compile sa simbahan ang unsay tinuod nga mga libro. Ana na yon. Aksyon Katoliko! Kanay mangutana ko nimo unta unsa bay ambag ninyo sa Biblia? Brad, ang pulong sa bre ang mga kuan ba nga sa baterya na Brad, mga sa baterya. Sige sakyan nato ning imong giung sa bataryan para magkwanta. Di lang ko magisgot og unsang Sabado ilang ipapahuway ba Domingo ba. Sakyan nato ning gingon nimo sa bataryan. Kato mga sa bataryan nga nagsuwat sa Biblia. Ang inon talang nga nagcompile. Unsa may religion ato nila? Unsa mo Brad? Unsa may religion ato mga sa bataryan nga nagcompile og nagsulat sa Biblia? Ang kato mga Hudyo. Mo ang gikuan nito. Religion din ang Hudyo. Dili ba unsa lang imong gikuan dai ka? Unsa may religion, di ba? Anla sa major religion ha sa kalibutan. Dili. Ari bro, nangutan ako, gisakyan ako tag imong sabat keeper. Mga sabataryan man to bro, gipanglamdagan sa Holy Spirit. Sige. Mangutan na kung unsa may religion ato nila. So kung muari ta sa gitawag nato og mga major religion sa kalibutan, namtay Hinduism, Taoism, Buddhism, Confucianism, kaning Islam, Judaism, Christianity, ug uban pang mga hisim-hisim diha. So natural mo pili jud kag Christianity, di ba? Mo pili jud kag Christianity kay katong mga suwat ato man to Judaism. Di ba to sila mga Hudyo nga Judaism kay og Judaism to never na silang nagtuo aning atong Biblia gihawiran karon. Kay nila tanak ra gina ilaha. That's right. O karon aritas Christianity bro. Kay mo pili man jud kag mo usa may religion ato mga sabat keeper yung Christianity bro. Karon kay sa Christianity bro, pilabihang daghan naman kay ron ay Baptist, Alliance, Methodist, Born Again, Sabadista, Local, Reform, na Three Angels, Life Adventist Union, na Todo El Mundo, na Happy Church, Yoton Church, Salvation of Army, Foursquare Church, Helicopter Church of God, Laboratory Church of God. Asa man aning relihiyon na karon bro? Ang ibato na ng mga Hudyo ha. Sumala dire Brad sa Santiago Brad nagisgot og religion dire Brad, religion Brad. Religion lagi na watay problema anak kilingon man si San Santiago the pure and genuine religion. Karon daghan man kay gaingon nga kami ang genuine religion. Asa man ani? O Foursquare Church ay kami genuine mi. Iglesia ng Cristo genuine sad mi Brad. Ato po kas Pilipinista, kami may genuine kay nakahangwi jumig apostolic succession kay agaordinan na mo siya glipay na connection sa apostolis. May genuine ani na tanan. Kana na sa Revelation Brad. Unsa na po na revelasyon na? Diya sa 14-12 Brad. Lagi 14-12 daghan gyapon kay nagklima na. Kami nagsunod mi sugo. Genuine mi. Ato po kag reform, asamot genuine jud mi Brad. Kinagsunod mi ana. Ato po kag local conference. Ay na, genuine kay me kay kapahuway nagsabadoy. Ato po ka atong 70 Sanctified Jerusalem. Genuine japon mi. Kay nagsunod mi sugos Ginoo. Ano tinuod anang genuine ani ron? Istoryahi. Sumala sa kuna kuan Brad kanang magisgot og Bible alone man ko Brad. Ako rin ko sa Mateo 20:24 sa 3 og sa 20 Brad. Unsa may gingon dia? Unsa may gingon dia? Sumala sa 3 tungutan 24 sa 3 sa ulay mga adlaw tungutan ang mga pusol.
sa alay mga usay mahitabo. So gikanan sila ni Jesus sa 20 nga pagampo kamo ang inyong pangalagyo dili man to sa adlong ipapahulay. So meaning kini sila yung mga tinuod nga religion ba. Bantag adlaw igpapahulay dili man ni about sabat Dili, atong gisgutan. Ako lang gipangutana ba? Bro, ani ba? Ang ginagawa religion ba, mga tao ni sila Brad, o mga tapok sila sa mga tao ba? O. Kanang mga tawhana na gitawag kanang group of people gitawag nag-eklisya kahal sa Hebro, di ba? O eklisya sa Grego. Mga grupos katawhana nga matod nimo nagpahuway og Sabado. Nagilamdagan na si Espiritu Santo, kasabat na sila. Ang question nako, daghan man kay kasabat ron, asa mo gid ning grupuha? Siyempre ba, kanang nasa kuan ba, sa Mateo 5 sa 19. No, asa ani bro, asa man jud aning grupuha nga daghan kasabat karon. Ibutang dili na to ni iskutan ng kaning niang mga born again baptist kay para ninyo. Domingo man na di man na sabat ng Domingo. Waritas katog parihog sabat. Seventh day sanctified Jerusalem, nagsabat og Sabado. Gasige kingon kami iyamis Ginoo. Local conference 70 Adventist Church, sige kingon kami iyamis Ginoo. Gasabat gihapon mi og Sabado. Todo el mundo kami iyamis Ginoo kay gasabat ni. Todo el mundo 70 Adventist Church. Napay Reform Movement 70 Adventist Church gasabado gyapon. Napay Life Advent Union 70 Adventist Church gasabado gyapon. Napay Seventh Day Baptist nagsabado gyapon. Kana akong gipanghinganlan. Tapay kang Soldiers of Jesus Christ ni Archie Anides gasabado gyapon. Unsa may relihiyon ana mga Hudyo nga nagsabat? Asa ana akong gipang-mention? Kana imong gimension nga kanang imong gimension Brad. Napo sila yung mga kuan Brad, lahi lang doktrina sa Adventist Brad. Lagi asa ani. Ako Brad, dili ko klase nga tao Brad nga ako ipinambog nga ako tinuod ni. Kundi lang Bible akong gipa kuan Brad, gipa barug Brad ko. Di ba bro? Ani ba? Para magklaro ta ba kay ang imo mong deklarasyon karon is kato di ay nag-compile aning mga Biblia ha. Kay nangutana mo ko nimo unsay religion yung ka Hudyo. Di man to religion ang Hudyo. Rasa man na. Rasa ba? Dili, Brad, Og sa kwan pa na og sa ato pa na nationality. May tag nationality unsa man ka Pinoy. Ikaw Brad, ako kwan ko kanang Pinoy ra gyapon ko. About you, I'm from America. I'm an American citizen. What about you? Mingon siya nga Japayuki ko Brad. Kay I am from Japan. Okay, sige. Mga nationality ninyo Japan, Amerikano, Hapon, sabay mga etc. So kanang Hudyo bro, nationality na siya bro, mga rasa ba. Ang question nako unsa may religion adtong Hudyo nga nag-compile sa Biblia? Brad, ang ako ra mong kuan Brad, nagkuan ako si mga Brad nga dili lang ang Roman Catholic. Malagi. Sige, wata mo ingon ta, wala ta mo ingon nga kami jud. Dinara to na pamugos sa kami jud. Ang imong kung kuan god nga gitubag ra nako, ang unsa imong kuan nga gi-claim mo nimo nga only kamo ra jud nga kuan sa Bible. Pero sumala sa ko research nga aduna yung mga tao nga dili lang kamo nang kana lagi imong research sakto nga imong nag-research ka sakto ito problema. Pero ang imong research kulang. Kaya ang imong giingon nga before 4th century, ang imong giingon nga before 4th century, paatras tas 1st century, dili na compilation ang ilang gibuhat diha, translation. Ang ako ra mga Brad, ang ako lang panggod, nagkuan lang ko si mo nga dili lang kamo. Ang inyong sige, dili man galing kami nga Roman Catholic Church out of 68,000 plus denomination of Christian Church. Asa ani? Og dili Roman Catholic. Bon ko Brad, dili ang Bible ray makatubagan na Brad. Sige, basa sa Biblia ug unsa relihiyon na. Ang Bible Brad, 2 Timoteo 3:16 magtudlo, magbadlong, magsaway. Ano na bro, layo naman kay tana, badlo, tudlo, saway. Layo na. Dili ba ang ako lang punto ba kay ang Bible banggod bala na sila pinagi sa kamaturan ug ang kamaturan mao ang kanang kuan. Ang kini iglesia sa Dios, mingon po kinang nagtuman sila sa balaod ba. Wala sila nagsalikway sa balaod kundi nagtuman sila sa balaod. Sige. Karon kay kamo mga dilan ta maglisod kay tubagan na bro, maugmaan ta na bro. Sige. Ari lang ta bro. Dili ba? Lagi ani lang ta klaro na to.
kami nga mga Roman Catholic Church nagamit og Biblia. Kamo sad gagamit sa Biblia, di ba? Pareho ta. Pero doon na lang kalainan ng inyong Biblia kay kuwang libro walay apokripal. Ang amo na wanya inyo walay nilobstat ug walay imprimatur. Nyamo na yang deklarasyon ra ba ni Alan Alperes katong debator sa kaning membrong 3 Media dito sa Naga, saksi man dito sa Pader doon dito sa Naga sa Cebu, deklarar man gyud siya. Asa mabasa sa Biblia nga letra po letra si Maria naglangit gamit ni si Stalwart atong Biblia nga translation the Voice Bible naman sa kuana dire ingon siya piki na kay way imprimatur so ang makapa-authentic des Biblia mo gid ning dunay imprimatur karon bro pareho man gitang nagtuo aning Biblia nagdawat ang akong pangutana mo ni simple kay bro what is your contribution with regards about Biblia? Brad, nga pagutan naman ko nimo Brad nga usbo na ko ang nagmugna na ang nagkuha gigiyahan sa Ginoo sa pagsulat ng Bible mo mga sabatarian Brad. Wala lagi ko mangutanan kinsay gipanggiyahan unsay sabat ato nila. Mga sabatarian mo mga vegetarian. Ang imong kong pamagi sa pagpangutana god nga ngano mangutana man ka nga unsay kamo unsa may nakuha ninyo anang kanang kuan. Ngano nangutana ko na bro? Kay para po dili ta mahimong awing-awing aning social media og sa atong pagtuo ba nga gagabasa tag Biblia unyang ending bisag period wa boy na contribute na ba mura ra sa senaryo ba nga naay kaon may panimong tungha dako kay kaghungit dito isa sa may panimong tungha dako kay kaghungit dito magpahari-hari pa ka unyang ending wa day kay naamot bisag piso anang inyong kaon diha. Dili, klaro magtatawag Brad nga sa 2 Timoteo 3:16 ang tibok kasulatan gibugna sa Dios. Wala lagi tay problema ana bro. Ang imong gong dawi sa imong kuan kay imong ginaklaim nga namoy ambag nga unsa may ambag nimo? Ha? Nagsakripisyo ka sa aning Biblia nga gikan man sa Ginoo? Uy daghan mig naambag ana oy. Imo ko lang claim po ang ako lang ang kining pulong para ni sa tanang tao Brad. Bro wala man tay problema og paraasa ng bro. Gimo magikan nga lagi wala tay problema bro. Wala tay problema kung paraasa bana para tanan bana. Sige, granting para tanan jud na. Karon sa dani dawat ka. Anang pulong sa Ginoo. Gibasa ka. Gidawat nimo. Paunsa nimo pagdawat na? Ngano nakabalo kang nibasa? Nganong nakadawat ka? Kay nakapalit kag Biblia gikan sa mga online. Dayon nagbasa-basa ka, mo nang uy mo din ana day. Wala isa. Karon nang ako lagi pangutana kaning Seventh-day Adventist General Conference nga imong gipasakupan karon unsa may contribution sa Biblia? Ang imong kuan Brad sumala sa 2 Timoteo 3:16 Brad. Gituga sa Dios ni Brad. Wala lagi na atay problema anang gituga ba? Watay problema nang gituga ba? Ang imong gong kuanggod nga aduna kay pagpaningkamot nga imo pang murag kuan imo kuan ang Ginoo kay imong gikuan nga natin bro. Bible. Ako ipinambog mo nga. No. Ipang ipinambog ang sa mga tao nga ako na ikoy ambag sa Bible. Dapat ikuan ko na i-recognize ko. Wala bro. Wala ani ba? Mangutana lang ko. What is your kuan ba? Kanang Seventh-day Adventist unsa may na-contribute sa Biblia? Kumbaga sa pagkaon pa ni bro, kumbaga sa kuan unsay naamot ninyo? Ako nakaambag ko Brad. Isa ka kiskok ako na. Kaon sa may naambag nimo. Sudan balig do ko putos. Okay na, may problema. O kaon sa may naamot nimo sa Biblia. Dili klaro kay nagtataw Brad. 2 Timoteo 3:16 ang pulong sige tuga sa Dios sa Dios. Unsa may naamot nimo? Mutugan dagugag. Brad ang among naamot na kuan ang among naambag Brad is kuan Brad kanang gibutangan na mo cover si Lupin. Or among naambag Brad is among gikuan. Ano ba? Unsa man yung naambag ninyo? Imo na lang kuan Brad kay ang para sa ko Brad kining pulong sa Ginoo gikan ni sa Dios Brad og ana ang Ginoo nangita pagi Brad ang Ginoo may isa ka rason nga adunay Biblia Brad kung imong gikuan Brad nga nara mo ambag Roman Catholic na mo'y title nga imong ipakuan nga kamo jud imo po nang gikan sing baba Brad gikan sa Roman Catholic bro. Sa ato pa day bro
in short, Ang ako naman ko lagi. ang ako naman ko Brad, di ko na ko si mo nga dili lang ang Roman Catholic mo nagplaster aning nagplaster pod na po yung mga lain Bro, tao nga nagplaster pulong sa Ginoo. Sa Mo naman ako ato, Brad. in short Dili na lang ako- bro, sumatotal ta. Wa jud mo inaambag sa Biblia. Tama mali. Sumala sa akong Brad, ang pulong sa Ginoo gikan ni sa Dios Brad. Wala lagi tay problema kahanagikan. Oo. Wala ba mo inaambag? Tama mali. Ngano may ngomong ko ngano imong kag mo pagog tama mali. Ako lagi klaro. Do you have any contribution of the Biblia, of the Bible? May kag naa. Yes. Naa brad, may contribution. What is your contribution? Apila na ko'y pagtugan ni mo ang na-contribute na mo sa Biblia, Brad, kay kami gyud naghanay anang mga Biblia nga mood yun ni ibutang. Ano ba? Para balipay ra butang minaw. Dili man ko Brad, ang imong kong kuan na sa 2nd century, 3rd century, sa 4th century inyong gina-claim diha ang namugna ang Bible kamoy nag-compile. Okay. So meaning nanay mga Bible nanay ka ng pulong sa Ginoo nanay nagpastar daan ba. So mara mo gud akong punto ko. So ang bro, imong katong giplastar lagi nila sa Old Testament ug sa mga nadugay lang bagay imong kong ipataas og mayo god. dili bro, katong ilang giplastar bro, dili lagi to Biblia. Mga kasulatan ra to siya. Nag-iisip Yes, nga but- mga pulong sa Dios. Pero dili gito Yes, Biblia ha. Unang ayo ipasok nga doon na nakaambag og Biblia nakakuan. Pero ang akong pangutana lagi, ang akong pangutana, unsa may na-contribute ninyo sa Biblia? Unsa may inyo na-contribute? Sige daw. Tagay kog isa lang kabuok, di na dagan isa. Only one. Di ka na imong gusto Brad. Kung gusto ka mo aduna mo ambag sa Bible Brad, sa inyo ra po na Brad. Pero kami Brad isip Adventist Brad. Ang Ginoo mo among i-credit Brad, dili among kagulingon, among reliyon nga i-credit sa among kuan nga na may ambag tungod sa sini akong kuan. So imo man na Brad. Kung ang Roman Catholic para nimo ikaw na kay ambag ng Bible, para sa mo ang Ginoo mo rason nga na Bible Brad. Ginoo rason na Bible. Unsa man na Brad? Kamo mo na rason nga na Bible tungod sa inyong pagpaningkamo. Bro, wala tay problema kanang gitawag na tog principal author. Ang Dios gina. Di ba? Pero ang hinungdan nganong naatay Biblia ang nabasa karon, Katoliko jud. Kay kung walay Katoliko naka-compile aning Biblia ha, wa jud mo mabasa sa tinuod lang. Kung wala pod gibutang ang kapitulo bersikulos mga Katoliko, ambot og saon nimo pagbasa ng Biblia sino pangitaon nimo sa bado. Ano imong gusto Brad? Pag hinambog na po na mayo Brad. Unsay pagtuon mo sa Ginoo. Kani sakyan ako ni bro. Kaning imong gigamit nga sa ano tato kay wala lagi di ka katubag ato. Malangit ta. Unsay pagtuon mo sa Ginoo nga kaminusan ka sa gahom sa Ginoo. Wala man ta makamino sa Ginoo bro. Wala man ta makamino sa Ginoo. Bro. Kani bang giingon sa 2 Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan gisulat uban sa labdag sa gikan sa Dios. Mao na nga mapuslano ni sa pag basta ito yung mag-ingon pagtudlo, pagbadlong, pagsaway. Karon ang akong pangutana bro, Biblia ba ni siya bro? Yes or no? Imong kwan bro, imong ginasay ko ang tao. Kung may mo kag Biblia Brad, old and new na siya nga nagkuan Brad. Pero kana siya nga bersikulo mula sa gikan sa book Brad. Imong Ano bang kani antibuok kasulatan? Dili ba imong style ba imong ginakuha ng tao nga isay kuhon imong tao Wala mo psycho bro. Wala mo psycho. Dili klaro kay tato imong gusto ron Brad. Aminaw kay nikuan ka sa isa ka bersikulo imong gipungutana ang imong tao nga unsa man siya Bible ni siya kung mingon kog Bible imo kog katawan kay kana nga books nagkuan na sa chapter ug sa verse kuan kay ka klaro lang kay ka Brad. Wala dili man na mao akong pangutana bro. Kana bang nay ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios? Mao ba na ang Biblia nga atong gibasa karon? Siyempre old and new man kay tibuok man na. Sa ato pa natawag sa pagsulat ni San Pablo ana di ani Biblia. Ang pagsulat na sa kuan Brad, kung magkuan nga kung kuan po sa history po, wala pa man ang niyo kay gisulat pa man. Lagi. Ang old. So di pa na dili kanang giingon nga kasulatan di ana ni San Pablo di pa gina Biblia.
Dili pa Biblia kay gumayon ka Biblia. Ah. Duha mo guna ka old and new mo guna gud. So di na unsa man ang librohan na og dili na Biblia? Kini nga time nagkuan pa para sa New Testament, nagsugod pa kuan. Sugod pa lang. Sa pagsugod sa New Testament, di matay libro 27 ka buok. Mateo hantod sa Revelation. Tama ba ko? Oh, asa man jud pinakaunang libro nga nasulat di ana? Pinakaunang libro nga nasulat. Oh. Kung dili wala kay ko na Brad, pero kung mingon ka pinakauna sa Mateo guro kung nata yung mga wala Mateo. ang mo lagi na rin sige Brad, dili pa ba na ng style mo Brad. Sige bro, sige ani bro, mangutana lang ko, ani bro. Ang mo ginagingon ta kanina Brad, ang imong style kanang dili siya kanang Bro. makatabang sa tao. Ani bro. Nangutana man ko nimo ganina nga unsay na contribute ninyo sa Biblia. Ang akong namang ko'y gihawiran diri nga New King James Version. Di ba? Naay logo sa Seventh-day Adventist gibutangan jug logo ba, ho? Now. Mao ba ni naambag niyo sa Biblia bro ang pagbutang og logo sa New King James Version nga Biblia? Usbon ako Brad, ang Adventist Brad, wala dyan may nagkuhan nga kumingon mo gagambag Brad, murag i-credit na imong kaglingon nga aduna kay gibuhat sa pulong sa Ginoo. No, wala bro. Dili na mo Sa Ginoo rason. dyan may gakuhan Brad, ang rason Brad, among i-credit sa Ginoo Brad, gano'n na Bible Brad, no. Ang kana po mga tao nga gamit po na sa Ginoo Brad, nagplaster sa Bible Brad. Di ba? O kani New King James Version na may logo sa Seventh-day Adventist. Nganong gibutangan man yung logo bro? May lang na Brad nga ang Adventist mo yung nagplaster na Brad. Ang Adventista mo nagplastar? Yes Brad. Siguro ka nga kining New King James Version Seventh-day Adventist nagmugna ani, nagplastar? Dili nagpa-kuan ba ang kana mong Bible Brad mukuang kag source na imo pang gunang yagi og kanang kuan god sistema kanang ipa-print pa o ikuan ba Lagi tanawon na to bro ha og Seventh-day Adventist ba dyan nagplastar aning New King James Version? Tanawon na ko ha. Sa page 12. 12. Dili Brad. No. Dili, excuse lang Brad. Ang akong gipunto si Ma Brad. Wala ang akong gipunto si Ma ang kanang sa kanang pagpagawas na ba dili kay imo lagi. Ang pagpagawas aning New King James Version kamo. Dili ang pagkuan na ba ang pagpastara na nga kanang kuan mabugna siya nga mudagan na siya nga kuan ang Adventist Brad. Kamo may hinungdan nganong naay New King James Version. Dili, wala po may nagkuhan Brad kay kung mingon ka kinsay nagkuhan na nga Brad dahil po laing tao Brad dili sige. lang kay kuhan. Basahon ako niya kaning Libros Protestanting Bible Almanac Understanding the Word of the Bible. Sana ko ha. Ang New King James Version sa page 21. The New Testament of the New King James Version was published in 1979. Ang na publish by Thomas Nelson Publishers. Based on the 1894 edition of the Textus Receptus, it both preserved the integrity of the text and eliminated archaic, difficult to read expression. In 1982, the complete New King James Version was published by Thomas Nelson and it became quite popular. Gipublisar di ay ni bro ni Thomas Nelson. Ang New Testament ani na-publish ni adtong 1979 sa Thomas Nelson Publisher. Ang question ako bro, inyo ha ba ning Thomas Nelson Publisher? Dili na ako kayo na kuan Brad kay wala man ko nag-research na Brad. Dili. Ako lang Brad. Dili. Ako lang Brad nga kanang King James Brad mo na marka sa Adventist na Brad. Bot pasabot nga sila mo nagpadaghan na Brad nga Sila pero nagpadagan. na-compile na siya Brad. Oh. Okay. Sa dihang gipagawas ni Thomas Nelson, wa pa din ni madaghan. Possible Brad kay Sa to pa isa ra ka buok giprinta ni Thomas Nelson.
Dili po Brad. Kay kung imong ikuan nga katulad jud ka Thomas Nelson ang imong ikuan nga katong iya pag-publish na nga books. Okay. Dili po Bro, na siya. Nadyoy mga Si nagtabang Thomas po nga- Nelson man dyan nag-publish. Nadungog mo gid mo sa akong gibasa. Karon Yes, Brad. naaba jud kay ipakita nako nga certificate of authorization gikan ining Thomas Nelson Publisher nga pwede mo mamutang og logo sa iyang mga gipublish nga Biblia. Para si Thomas Pulbad dili po din na kinaiya kay kana si Thomas ay no nga kana siya katawan po sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo dili credits ka dili lang na i-credit ka Thomas kay credit na sa Ginoo mo na prenas para sa tao Brad dili Diba? para sa inyo No. kay inyo dili para sa inyo inyo yung Ano ba? Dapat na adjud tay authorization. Namingon ka nga si Thomas katawan sa Ginoo. O samtos Thomas? Sabadista to? wala po ko nagkuhan Brad nga wala po ko nagkuhan nga Kaya ingon naman ninyo nga ang katawhan sa Ginoo nagpahuway sa Sabado. Nya si Thomas imo man gideklara karon nga katawhan sa Ginoo sa to pa sabat keeper tos Thomas. wala po ko nagkuhan na Brad kay ang Adventist Brad nagtuo po nga adunay mga katawan dili membro sa Adventist nga tawag ro Japon sa Ginoo Brad. Ay, tawagi tayo ni. Bro, salamat kayo. Alas 8:55 na sa kagabion sa inyong pagpakikuban sa ato o inyong tulumanon. Aksyon Katoliko! Salamat eh. Ug ba na sa ta mag-abot der bro kay murag medyo tas-tas tag oras nya karon gabi. Tama na jud ko alas 9 rong gabi ha. Ikaw na mo ko napatas ko Brad ako ra mong punto ato Brad nangutana ra ko si mga dili lang ko di ba kay Basta inani gali nga mga diskusyon bro. Maglami kita ginistoryahan na rin. Oh, nya. sige Brad. Kato assignment to nimo ha nga kinsa to mga Hudyo ha nga naga-compile. Nganli to kay aron makahibaw tag kinsa to sila. Napila ka buok libro ilang nahipos kay sa Katoliko 73 ka buok. Balibad bang gyud ka? Pero kabalo mo ka na Brad. Kabalo ka Brad ka na klase nga tao pero dili lang ro man Katolik na nag-compile sa kuan ko sa pulong sa Ginoo. Lagi. Ako lang nagiklaro ba nga katong imong gigamit nga before kining 4th century dili to compilation ilaha bro. Translation. Na magali sila nahipos katong mga Hudyo tanak to ilahan tanak. Mo bitaw nang kanang naapoy mga termino nga Pentateuch kanang 5 volumes of book mo man meaning ng Pentateuch, di ba? So ana lang bro. Mo research sa jud ka diha para mahayagan ta ba kay lisod kayo bro murag kataw-an na mo bitaw nang utana ko ni what is the contribution of kanang mga Seventh Adventist Biblia kay pangit magbasa-basa ta bro nya watay contribution. Nambog ta nga naa bro namin na contribute gibutangan na mog logo ninyo King James Version. Waday ka suguad tos publisher ni Thomas. Mayingon ta nga ay namutang ra man kumig logo bro kay aron kami pasabot ana nga kami may nakapadaghan na ng iyang translation. Sa si Thomas Nelson di gud kapadaghan ana og wadyo laing mga grupo nga mo kuha. Inyo lang nang gibutang ang logo tungod kay naa mo gi-insert diha nga inyong doktrina. That is why sa loyoan ng New King James Version na ay 28 fundamental belief of the Seventh Adventist o katong giyas pagtuon. Nga mo nang naana disloyo. Mo nang gibutangan ninyong logo. Pero Sige. kana mo kung naay ambag Brad murag dili po ko para sa ko Brad credit sa Ginoo Brad. Okay, bot pasabot aning New King James Version nga nay logo, pasabot ana na inyong doctrine nakakibat ana. Ug naamang gali New King James Version nga walay logo, wala na nakaakibat nga doktrina ninyo. That is the purpose di kay gipadaghan ninyo. Doy taka. Brad. Dili mo na siya mo kanggot. Unsa pagkuan kung si katura si kuan mo ipadaghan niyo na siya Brad. Sige na bro, salamat kay sa panahon bro ha. Sige, thank Sige. you. Sige padaghan. Mas daghan pang lapinig ninyo ani.